Negosyante sa Dakbayan sa Talisay patay human gaba siyang trabahante kay nasuko nga gipagngan og electric fan. Adunay live report si Femari Dumabok. Fem. Yes, Alan, patay diha dayo ng negosyante human kini nakaangkon og daghang samad dinong gaban. Samtang nitahan daw sab dayo ng responsable sa krimen ngadto sa Talisay City Police Station. Makita pa ang lama sa dugo dinhi sa giugbukan sa mga kandila niining entrance padung sa baboyan ug gamayng fish pond sa biktima sa Purok Ruby, Barangay Dumlog. Dinhi nahagba si Numeriano Lastimosa Jr. o mas na ilang Boss Jing, 54 anyos, samtang nagtaop ang 24 pulgada nga pinuti sa lawas sa biktima. Patay na kining naabtan sa mga pulis. Samda ng biktima siyang liog, tiyan og sa ubang bahin sa iyang lawas. Nahitabo ang krimen pasado alas 10 gahapon sa buntag. Samtang gitumbok nga suspect sa krimen si G. Ivan Urbano, 37 anyos, trabahante ra usab sa biktima. I-surrender ni diri sa station after niya na patay through stabbing ang iyang amo. Ang palangan ni isang iyaha is personal grudge. Gisaysay sa silingan nga nagkalalis ang duha pipila ka semana na ang nilabay. Human gingong papawaon na ang suspect og pabayron sa namatay nga mga isda nga gipabantayan. Gingong wa sweldohi ang suspect sud na sa unom ka buwan ug gani sa silingan na lang siya magkaunan. Nilali sila, yung paggawaso na ito siya kan Alvin, paggawaso na siya, gawas, paggawaso na siya, ingon Alvin, ang anong gawas man ko, apam ko nila sa huli, apam ko nila sa luwi. Wala gito siya sa listahan sa mga drug list nga among ipasurindir nga kuan wala to siya. Mga kuan-kuans kaning bisyo. Bisyo dito mo inom sad. Among siya kan kay wa may record sa barangay silang duha. Sa iyang pagtahan sa Talisay City Police, gisaysay ni Urbano ang hinungdan nganong napuno na siya ug na mapugyang iyang kalagot batok kang Lastimosa. Human na kasi nato grabing kainit kay gipagnan og electric fan din hiniining iyang payag. Ipawan ko niya sa kurinti. Mao ginakita na ko, siya ni ibot. Padung pagigawas niya, sige sa dagan. Siya aktor, siya sakto na din. Kuha sakto, imo kong nangiwan, wako sa nimo. Agos lang ako na ko siya, buhay ko man. Anto naabot, di siya sa gawas, sige ko. So tulo na? Dus lang ko. Lan kasong murder ang ipasaka sa kapulisan batok sa suspitsado samtang hangyo sa mga opisyal sa barangay nga kun adunay dili pagkasinabtanay tali sa mga amo ug sa ilang mga trabahante nga andam ang ilang buhatan nga magpatunga aron kalikayan ng susamang panghitabo o krimen. Lan, Daghang salamat, Femari Dumabok.